panibagong vlog na naman mga kaboss. May pupuntahan tayo. Check this out. Mamaya na yan, update na lang ko kayo. What's up boss? May driver ako. Kamakilamot. Kamakipangan ni Jenny. Jai. Kamatis. Dudot payapaw. Nanalamis si Datial daw luwa. Di makipangan. Yan. Parang ayos naman ah. Na makipangan iji ko. Taltalong. Ay ito'y taltalong. Jayang kami makipangan kilamot. Nakano kayo taglakaw? Wow. Sino? Hindi. Nagdinardaran yung padre ako. Sakto yun. Oh, ito na. Bumali ko makapagit eh. Pagi pa naman. Kaso pumem nila. Iiraman na nakamang ko naman. Ito na. Ito na. Kaso pumem naman. Tao mo ano ba? May nga raw paltao mo. Di siya na eh. Paltao mo. Sa mito no. May out. Ano eh. Taka di. Tikas la Yosei. Siya eh. Oh, may titaon. May eksakto kami sila eh. Abi kan dapat ko je pulang kan dapat ana ti pipandan. Utong. Ijay sa dadigwan yun. Dalo ko na nay, urong ko mo. Wala eksakto. Digan man sa tao je ah. Pamami nila. Umani pa. Si dati taga-awa ya. Sa nuwar ga makapaili tayo, umot pas-slip tayo kaya. Di si dati tada. Oy, dira. Ay, sabi mo, Diyan na dijay. Ay ito? ko na bagaon. Mani ko mo. Pala bagaon nga. Kami giro ko. Karo bagay. Dipili ka na tadi ko na pala bagaon mo lang. Pa kumpe lang. Pacha nang basay. Galok nang gadin. Pacha nang basay sa mundi ban nila. Oh, tira de bas na. Magpita da para luto mi apaw. Di ba sara? May nang gas? Maniwag burag? Okay yung kati basit ta diguna ko na naman na. Adera naglungog. Dila. Muna yun. Sukwale. Nasi. Awan? Awan utang? Awan nalayaw? Ha? Nakano? Sakap kayo kung mga minaw. Uri sagap ko ma. Ano alayaw? Ikat niya naka-brief pa niya sa alas sa video. O sigaan dan. Bemlat. How sigaan ano niya abay ni Gasta ni Babe. Asyaw? Tabulang ya apa yung madam? Sang mo. Ay sang mo diyan. Ay sang yun daw. Ay. Halo po na. Diyan may isang. Wala. Naka. Wala. Wala tatanong ka. Ay, ko madre na eh. Yung ulit, kayo alang mga kami nuwang kayo. Yung rasa nung And the wind of sea. Ne, bawal na sa baba kano, bawal na sa baba.
Ano lang. Baka makita da. Madi na rin ka doon. Magipangan din ako madre, magipangan din ako. Magipangan din ano na. Takot silyo yun eh. Kamade, sa undi ka man siyon. Yat niya. Lason ako mapay kada kwayaw. Awan na gabi, awan na. Man bale, alangay nakmanan. Adwa, lason na kada kwa. Awan na. Ket mau? Kemal ado bala. Di beber pa. May madya ko data kal ay ko data. Ba't yan yung tingin ko ano ito? Nawan, din so mating ko. Ding taa dito. Sibuyas ka no, dabala. Nagabay na mag-disjak matamok nga rin. Di nangala kami kumapay ganito ko. Day in kuha na lang in ganan in Sarabasa. Save me to the mountains of the moment sun para luto. Hindi na pa nagkalap. Abe, dayawid mo, MJ? O mo, di man nagsublinta tatay. Na? Ninong ko kayo kam kwartana, no ninong ko na, kam kwartana. Una. Doon siya kumanang baon, taninong na, inikak ko 20 hamo siya. Huwag niya kape, pakanan nyo kuman Diyan. Well, bumulot kayo kami no? Ikat ko mo. Ikat ko wala so. Ado, may isang ikat ako mag-ikarpa. Ayaw pa, takarpa. Dapat tilapia. Yo guys, luto. Po, tapi game na dalaga na alada. Samba. Tilapia, may tilapia na luwag to. Hindi dinawat ko tilapia. Kasaritan mo. Live dito, live. Mais. Talay. Nào. Đây cũng nó tao. Cái này bên nào? Oh, isang luto ka ba bang padre? Lay pa kita man. Ikabaw ka. Apa lagi mo kamay? Pahala kami. Nagtatapos ko tayo. Tanga.
Abay, di abayaw para bigat na, di abayaw. Go! Gra. Tantal mo mga tuturo. Ay, tatim-tim. Sili na. Basta may... Basta ito di metan. Nabgad ko na sa'yo. Nasa yan sila. Yun, naman yun ah. Yan mo ah. Katam na. Iwar mo ili kasto. Ano ka pare bagay? Nay, baw, naging mas pinaka. Biyakti ko edi na yan. Biyakti taga-away. Sa sakam-sakam. Nabagpita, paruto tayo sa alays. Aw nga talamos na pilang ko ba, Dre? Aw nga talamos na? Tinete ah, net. Ready go? Aron na. Aro! May kamangan ko no. Ng pag-ibig mo. Oh! Nadarama. Ano may marama nante, bakla? Puso mo'y naglaw na. Kahit nakasama ka na ng iba. Gawin di ko yun. Tigse. Ada ka stock mode balay. Ang basil lang. Mano? 500? Kung nagtupay 500. Na? May ka. Kano pa ba nagpagamaw? Duwata. Basta sausaw ka. Apoy. Dito namin ang farm namin. Di ka sila dabagtit ko. Di ka naman. Di ka na eh. Oh, gara. Hello guys, damdama. Dapat danet yung kuma. Te kasi na. Te palawlaw. Te vlog. Kaya man sublatan doon dyan. Ano doon ako? Away na kasi. Jay pala. Ay, malmalum ba diya guro diyan tawala daw. Ano yung masublatan? Ikaw pa ikaw kawan doon. Di ka to. Kinitin daw. Sama kaya. Kalong. Sarka, speak mo na kita. Apa? Ano ba mo? Lalaki man lang? Why? Panilo, baka bubog pa daw ka. Eh, barsa? Ina? Kasip. Parpares tamat nga dakwana. Ano tay? Oh? Siya na. Ayun masih si dami na Wow. Ano? Dandana. Lobot sa. Biyak di man nalaw, unti lokos. Kita nyo mo, pinarigat pa nagbiyak ma eh. Balatong lasin dami eh. Balatong katulay kan marunggay. May paraluto ma eh. May Angel Sales. Doon ka ni Boss Rane. Temang patong boss. Boss, temang patong tumaminsan. Agugudwatay daw. Ayaw, di ba yun ayaw? Ayaw, ano mo ko namin, Jay? Teka no pato ni Boss Rane. Agugudwa kami daw na yan. May sarang, niradaraan kan ko ah. Patusena ako nada. Ito mga boss, biyag minga ako ah. Wait lang. Mamaya na lang. Isda. Taray, ano? Kanya mga boss. Isda.
Pinsan ko. Bakala nyo, ako lang mag-isa. Yan. Si ano. Samba. Tapos yung isa, Tatlo na lang kami mga kabos. Hello. Hi. Tayo kain. Kain.